Tingin sila, buros ko no, mangitim, laki ko no. Tinod na ma? Hi guys, madyang buntag. Nakaligo na dyan ko guys. Good morning guys, may ligo-ligo. Naligo na ko eh. Ligo di ay. Naligo na dyan murag naman siguro ko kadlaw kaligo. Hindi ka nang bagat nagang pamatis kuan bang lawas. Tapuan ka dyan ko magkwasang kuan guys, kung galingan. Nagbatang ko gamay liptin sa wait kay lispad. Ngayon sa ka pa nagsabaw? Mo po para nilagatas ng bata. Excited siya di pa gani kumpirmado. Mainit na ka ba? Sabaw po kay aron na isabawang bata pa. Ano sa'yo mong giloto? Sabaw. Sabaw na. Sabaw na isda. Nagprito ko, nagpakuiso-riso. Ano yun? Minsan nang isda mo ang gisabaw. Para sa gatas ba? Galong ikaw ninggod. Kamarong. Nakatay po lang isda dong. Wala pa, naparito. Sa gatas ni Day. Nga sila kinangitom ko. Pero sa kamera kay puti gyapon. Dito ba? Tingama sa tigapon kay kuan kuno ko nangitom. Sabuhay ko sa gawa. Tingin sila og buros kuno og mangitom laki kuno. Tinod na ma? Og mangitom? Say buras. Sabi na ka na yung mga liog, mga kuwan. Mangitom mga liog, mga kilikili? Agroy. Agroy, limbaro. Bibibuhay yapon. Bumuhay ang big. Pag laki, agroy. Big-big pa rin. May kuwan sa inyong amahan. Pangandoy na niya sa mga anak lang. Kasi puro lalaki ang anak, kung babae, limbaro po. Namangin ang taong na babay ba? Diyan, babae po ito niya. Karon di pa man nga confirm nga buros ko kay pa man ko nagpiti. Harang gihuwat karong buwan na og dugon baga jud ko sa Ugos kay sa July. Pating raman to, gamay raman kadyong regla ning abot. Loto siya kuan guys. Sorry so. Kawan ko na nagsuriso kayo. Andiyan guys, mingaw na dami dari kay ang mga sister-in-law nanguli na sila. Sa Tijina tanan ning balik to yung mga igsuon. Katong bagong ning abot natugra dari og duha ka gabi eh. Katong isa nga katong taga-upon mo toy na dugay-dugay dari kay mamuti unang ning abot. Nagkatong taga Asturias, Asturias. Taga Asturias, do harapod kagabi dari ni natuog unja gahapon, namalik na sila. Ya karon guys, back to normal. Mingo na pod mi, kami na pod dari mabili guys, mula ka dai minigiyan unja kay mangita mig long sleeve kuno nga color pink kay gamitin ni nag break din ni Crystal, break di man ni Crystal karong 4 di Bonija 18 birthday. Ya, mabuto ni nga rin sa tigahapon kay padtuon lagi ko no may nagka-4. Ya, mangita kog long sleeve nga color pink. So kayo kaya na naman siguro ko guys mangita kay naman na daghan. Karong naay masuot sigiyan. Color pink ko no. Oro pink? Pink. Pink, mura siya po siya pink ma. Nga kananay color. Medyo mo ipatanaw sa color gapon. To sa ati guys, ningari-dari gapon galit-galit na abtan ni noong ko nga kalamukat tagang itsura. Okay. Lagto kaadlaw ako kaligo kay gilay ko guys. Gusto ko nga magsigira kong ligad-ligad. Pag nasang isla bilotor na be, nasubrahan. Gusto ko nga sigira kong ligad-ligad kay pagkatagang kuan ba? Lawas, wa ko'y pakialam sa akong kaugalingon, bahala dihang murang naugkuan. Basta kaya gahong gustong sigira kong kuan ligad-ligad. Nagtapol ko guys pila ka adlaw. Katong dari sa ate, si ate tanan sige liklik ako sige ra ko kuan guys ligad-ligad ako pakialam kay bako kasabot sa ang kuan. Pamati nga bawo nunsa. Unsa congrats day ko sa mo ang kuan guys bunso ni Flora may buhula na kay nana si Jay baby katong si Ja confirm na jud tong ija kay positive naman kay nagpiti man si Ja nga.
Hindi mo ada. Confirm na dyan siya nga kanay buntis guys. Daga ko, di pa man ko confirm nga buntis. Kaya pa man ko nag-PT. Positive ba? Naguwat raman ko karong buwan na. Nga, ugmabot pa ba dyan dagang regla. Mora ang gihuwat guys. Karong buwan na sa 27. Kaya 27 kaniyo. Di pa mo abot agahang kuwan. Dalaw. Ana na ko magkuhan guys. Mag-PT para sigurado ba. Para dito na po pa-check up. Saan ni be? Saan? Tubig rabe? Lutuan pa na ni muna sa tubig. Hindi. Paubusan ni magtubig. Inagkahubas sa tubig. Batangan ni mo. Mantika. Mara to. Kaya gimong titsuho prito. Basig di matarang gluto. Agka ng kuhan ba? Ilaw. Oh, tubig. Pwede mo na. Nana, magkuhan ka. Ako yung chip ko kanina. Ikaw na rabay chip ko. Nakarat si atin ha guys gahapon. Kaya ra ko nun ang kakuhan. Dagtum. Dagtum ito ko guys. Mao na yung kamera nga ramang ka. Puti. Naningara sila na guys. Kay kuhan. Nangitom ko. Nangitom mo ka. Nagtang ni mo. Mura kang yatig. Nangitom ito ko guys. Dati nga sila. Nangitom. Andiyan guys. Hi day ko nati Bing. Daragi mong kwante. Mga dress. Anang gi kana nay suot karon panana kana nay suot kay pila puto kadlaw nga tapuan jud ko kadyo maglikliot guys. So ako ipakialam sang ko galingon bahalag na unsa naghang kuan guys ag galingon basta kay hanggang gusto magsigira ko kana nay higda-higda may kapoy aghang kuan lawas mo nang ako atiman sa kuan guys ang galingon ya karon murag ganda nagang pamati nakaligo na ko atong mga dias niaging mga simana murag begat jud dagang kuan guys pamati sugod sa kuan to hangi pamati sugod 24 kinatinga ko guys kaya gahajing rigla 27 man na kada 27 diya katong pagka 24 nag-spotting ko guys dahil gamay nga rigla ning gawas dadto nagsugod dagang lawas nga murang begat sa gang pamati 24 nag-spotting ko gamay pagka 25 nawa antod pagka 27 28 nawa ning balik pagka 29 di hanap pining spotting gamay pagka 29 maura to antod nga nagugos na lang wa na basta sugod ato guys 24 naglain nagahang pamatis ang lawas bagat agang pamatis ang lawas kanunay gusto ra kong magkuan higda-higda diya karon pa naman karon Augusto diya karon murang ganga nagang pamati mo nang naligo na ko mo to nag-spotting na ko guys yan sila burus kuno naglain nagang itsura nangitom kuno ko pero dani sang kamera arang kahamis bao naon sa ning kamera nga mga misa basta natingara sa atin, ningari sa atin gahapon, tingasi siya kay kon kuno ko, orang katamlay, nangitim kuno, naglain kuno gangkuan, kitsura, ganyan na sila, magbuntis kuno nga mangitim, laki kuno, di pa man ko sure guys, di pa man kumpirmado, pero palagi ko nagpiti. Karon na, mga sunod simana guys, sa tangi laman ninyo, hugon sa'y ka ng resulta, kaya pa ko nagkuhan guys, piti, gusto ko yung nagpiti na, ka ng sigurado na para, diretso na ko kuan ba check up kaya na may hospital na naslungsod sa Cardinal hindi mo to sa ating anak ko no'y ubi pero schedule ra murag Domingo man siguro Bernice lagi lang kuan schedule daw may problema guys ug magbuntis kay dira man nagkanang kuan hospital pero kinahanglan jud magbuntis ko magpa-atiman nga jud ko kanang kuan guys doktor diray nga sa sentira ko magpa-check up kinahanglan jud sa hospital magpa-atiman ko kuan guys doktor kay naraba ko yung opera sa kanang kuwan Twitter manang kinahanglan jud na jud ko ikaw galingong doktor nga subaybay na kada buwan kaya nga naman ko sa kuwan guys Manila na ako doktor sa kanang ubigay ni nga mo check up na kada buwan so atangan laman ni nato guys karong buwan na hugon sa budget magpa-positive ba jud ko buntis ba ko kanang nay di, basta guys, mora to nga pagka July, spotting ko diyan, nakuhan ra po ko kaya di mong ko inganan ka na ni dugon ko kaya dugon dyan ko, tag 3 days magagagahang regla karon ra po ko nakakuhan nga ka ng may spotting ra ko kakaadlaw nga nakatak-patak ba
So atangan naman nato guys karong buwan na sa August mga last week. Mga last week guys, ug moabot baga jud daghang normal nga kananay period kay hindi pag-birth Ginoo nga ihatag ni nga buntis. Okay ra pod guys kay kuan man pod na siya blessings. Grasya nga. Dakong grasya nga ihatag sa Ginoo. Okay na ko nagbuntis guys, wala gani ko na kay namdam. Ginsa nas giyan pagbuntis sa una kay kuan pa ba ako nato nagbuntis ni giyan. 21 pa. Hingga karon si giyan 15 years old na siya. Manang malagyan ta po din malagyan ta ko mga anak kay kanang ang na sige yan dako na diyan mo back to normal ko nga na pero pagbuot mas Ginoo guys nga tagaan ta grasya dawatin so napisagol nga kuan ba siya guys kulba kay dugay na ba siya po ko nagbuntis 15 years na sige yan 15 years naman siya so di gud malikayan guys na naay kulba gamay kay isa pod na po ko opera sa kananay glitter. Pero niya naman tong doktor nga, kira ko no kung magbuntis, basta lagpas na o kananay 5 years, pero na ako ni posibilidad nga mubalik agang waiter, basta mga nako kananay normal, kay mautang man, diya bata pa kuno ko naoperahan sa kananay waiter, maupod na guys, isa hanggi ilikad dyan nga, mahagli ko magbuntis, kay mga nako, diya normal, diya mautang, simba ko mubalik agang kuan ba, waiter, mo nang nagkuhan ko guys nga di ko mabuntis nga karon yatag man gani sa Ginoo nga mabuntis ko ako mahimo guys hindi at man na nagang kagalingan kaya rong ma-healthy pod agkuhan guys baby so guys agahan gibati guys halong kalipay o kananay halo nga kulba kaya positive man gani ko siyempre kulbaan man ko kay kuan man namang ko opera sa kananay kuan glitter nga mahaglok ko kanang kuan ba normal nga mahaglok ko kanang naisiis kay daghan ko yung makitan nga siis ko ni nga dahil hindi pa mati mao nang agang gibati karon guys halo kulba o kanang kalipay mao ko kasabot sa kanang gibati basta atangan na laman ninyo guys karong buwan na mga last week sa August ana na ko magtanan na ipiti kay gusto ko kanang kuan ba sigurado na yara bula-bula dayo lain magbaho ng kuan. Yung ka magluto. Bigyan nila nagbaho. Muna ginangatan ni Ron. Sialan mo na eh. Ay, ako gamitan tayo. Madyo gani karon guys, kinauli-ulian ako. Guys, mga niaging adlaw. Grabe jud kahagard. Daghang kuan guys. Itsura. Daw ko ligo-ligo. Murag 2 days ko datuway kuan. Ligo-ligo. Motuningan sila nga. Buntis ko no. Sila ra pininingan nga kuan guys buntis pero ako makaingan pa ko ipa konfirmado kay pa man di pa man ko nagkanan na PT gusto ko magpiti ko kanang sure na mo nang karong buwan na jud guys mao jud hangi paabot nga moabot agang normal na regla mao na lamang gaji ang giwat sa ako magkanan na PT kay gusto ko kanang naikuan ba sigurado para check up na dadyon sa kananay ubigay ni mo nang buto-buto ni Ron mo nang di pa gajud makaingon nga kananay buntis ko guys kay di pa man kumpirmado di paras ka purami nga positive na jud siya kay nagpiti mo nang congrats sa among manghod kay nana sila baby nga umaabot agi jara bang sigurito kay gibutan ng crispy fry sa kilamidan nang gibutan ng crispy fry ingon ka utangan kawa imo ni mga uto kailan eh gusto ko agang masimutan porno perming humot nako gipangita jud guys nga baho nga gusto jud nang simuto nagbaho ng ang baho sa kanang kuan guys nangka mo na yang perming gipangita jud guys ang baho sa kanang hinog nga nangka ba pero nga na sila ug kanang padung ka daw magregla natural ra kuno na nga gusto kang mukaon nakagipangita nga kanang pagkaon nga gusto nimong kanon nga na ba natural ra kuno na basta padung pagka kanay dugon na sila mayngon na nga buntis tulong dugon ginabukaw mo gilabutan malay mo giladyagan o ana na ka magkuan karong buwan na o umabot baga jud gagang normal nga regla ana na ka makaingan nga kanay buntis nga na magpugo ug hapit ko dugon magpangita kung pagkaon na gusto ng kaonon mura po ko ka ng kuhan, mangala. May gawin
Ito yung dito pangala na wa mo kay doktor ni gawas. Ilada ha. Kay pa ha. Spating man to. Malay day karong sunod buwan og dugo na kog normal. Unsa na jud may buntis og kumpirmado na nga buntis kanang magpiti na kay makita man gid na sa piti. Positive ka atong duha ka linya nga. Ug positive ka mo duha man to ka linya katong naipuwa. Kay og isa ra negative man to. Mora ni ti mailhan. Pero katunay nagbuntis ko ni Gian guys kay wa ko kahibaw nga nagbuntis na ko. Diyan na naibawan nga 3 months na day agahang kananay tiyan. Diyan na naibawan nga agahadeng tiyan tulo na kabuan pagpa check up na ho. Wagani ko kahibaw kanu sa gang huling rigla. Pangutan ako sa doktor kanu sa gang huling rigla. Wa ko kahibaw kananay kanus kay wa man koy pakialam sa una gud nga kanang nabuntis ko nga na ba. Wa ko'y kahaglot nga, mabuntis ko nga. Siyempre, nisalig naman ko ni Junjun nga, mabuntis ko, di ko ni Jaka na nagpasagdan. Diya karon guys, mura na ko kulbaan guys. Kay, sigiyan lagi 15 years old na. Manang karon mura dyan ko nang na balaka ba nga, narag ka nang ahang rigla. Di para sa una katong nai, bago ni Junjun nag-urban nga, wa ko'y pakialam nga, nang murang wa ko'y kahaglot ba nga, mabuntis ko. Mo nang pagbuntis na guys, wa dyan ko kahibaw nga buntis na ko 3 months na day agang tijan mo to nga wa man jud kay bawo kanu sagang huling rigla bisag unsaon jud pangutanas doktor kanu sagang huling rigla wa man jud ko kay bawo kanang unsang tung pitsaha kay wa lagi ko nagbantay nga nga mabuntis ko di ganang wa ko pakialam ba jamo to ang ibuhat sa doktor ultrasound nung pila na ka weeks agahong baby kaya man jud ko kay bawo kanu sa lagi gang huling rigla kay mamanday na ilahang bantajan kanu sa kagi kanu sa kana na imong huling rigla jamo to gi ultrasound ko hanggang baby di ay mag 3 months na mag 3 months na day kung kuan guys buntis kay wa pa ko kabantay guys nga og nangala ba ko kun sayang ipangita-ngita nga kananay pagkaon katong nay nagbuntis ko ni Gian murang wara murag wa ko kakuan guys nga kananay nangala ba ko garaga dyan nay namduman mo na to nga sige ko nang gilantan ko mo to nagpa-check up ni nga na mo to pangutan ako sa doktor og kanu sa gang huling rigla mo to wa koy may namduman og kanu sa gang huling rigla mo to nga kanang niyon siya nga mag-try kuno ko kananay pipi kay nganong agahang kay nganong sige ko balik-balikan og kananay lanat sige sakit agang mo dito guys, buntis na dito dagto 3 months na. Hanggang mga 7 months na gangti dyan, murag dito na ko naglihi. Nga, mangita ko ganang pagkaon. Aran nang kusirga mo kaon mo, nasgiyan pagawas. Arang kadako, 9 pounds na siya mo nang dugay kadyo ning gawas. Naglisod ko kay 9 pounds na siya. Kay araman ni dyan dako, kay araman kong katakaw. So nagburos ko ni dyan, kasi kadyo kong kaon, nga bisagan saray ang kanon. Agi pagbawal sa doktor nga bawal kong mukag daghang kanon ug unsa pa to diha wa man dyan na napugni kay araman dyan lamia ka joy kaon mo nang paggawas ni Gia 9 pounds siya mo nang naglisod kong panganak arang kadako mo day mo nang kinahanglan day og magburusta mag kuan jud kasi tong atang kagalingan sundon nato unsay giingon sa doktor kay kita ra man koy maglisod mo to nga dako kajus giyan nga dako kajo agahang kuan guys hiwa grabing sakita kay giwaan man ko kay gisid mas giyan og kanang gawas kaya man kadako nga bata 9 pounds kaya man po kung kapabaya katong nagburos ko ni dya guys magsigira man kung kaon mo ko pakialam basta garang ni bawan arang lamia kajoy kaon jarang lamia kajoy inom og bugnaw sige ko kag bugnaw nga ice cream mga soft drinks, juice diha, way adlaw nga di ko magkuan og bugnaw. Bawal man to, unsa kay aram gajing lamian, jadi man ko magsaba nila nga kana ding adlaw man ni mo nang gipangkaon pero katong adlaw tibuok jud kada adlaw nga sige na ko bugnaw. Di kauban, patuyang. Kanang pitsil nga dakang pitsil puno kay nas juice guys. Jadi pa jud ko mo kontento, inom pa jud ko kana ni soft drinks mo nang sigiyan pagawas grabing dako pura poy naglisod. Dugay kadyo ning gawas. Kung nakaroon, murag pasang tanggan, uy, mubara. Munang karon guys, kung kanang yatang mga nisino nga mabuntis ko.
na magamping na jud ko guys kay nakuha naman ko yung pagpanganak na ni Ian nga grabe nang lisura do kay kun naka anak nagpati ko kanang alas 6 sa hapon ning gawas pagkalasot sunas buntag grabe yung dugadya nalujan ako guys mana sigo ingas Ginoo Adyo na lamang ko pantusa kanang kuha na lamang ko yung anak kay grabe mga sakit marang tumoy raga Diyos buhok agoy sakit ay mga inahan diha naka kuha na mga jud mo sa jay kuwag mga anak grabing sakit mga jud man ilang giingon nga nakasalalay ang gimuhang kinabuhi ug mga naka mo nilang giingon nga og mga naka gimo kunong pikastil na naslibnganan kay di jud basta-basta mga anak guys ya pagbot maganis Ginoo nga isa kong tagano kananay baby okay may mo guys kay isa maning kuan pagbot mas Ginoo tanan guys mo nang magampo na lamas Ginoo nga tagag kusog nga maadjong panglawas per me kana nagbuntis magani ko nga mahinaw ko nga okay ra ang tagang lawas sa kanunay way dahil sakit-sakit kaya karon guys kaya mo ko'y mahimo mag-istorya sa lamata istorya sa lamanta guys kaya mo ko'y mabuhat das mga niaging simana mo to nga sigira ko kananay lubog kay lay nagang pamati ako kay baw guys ug sa tuang gibati stress ba to o kanang unsa diyan malagi to nga katong ang vlog hapon daghanay ning congrats na buntis na kuno ko hindi pa man kumpirmado guys kaya pa man ko nagkananay PT pero pag ihatag sa Ginoo ang dawat guys mo na ang gibati excited nga nalipay ko nga kanang likulbaan ko wat-wat laman mo guys mga last week karong last week sa August unsa positive baga jud o kumpirmado na baga jud ko nga kananay buntis kay daghan na excited sino ko guys daghan na kadyong na excited guys nga mga viewers diha nga excited na kadyo sila nga mabuntis ko wat-wat laman mo guys waton laman nato karong mga last week sa kananay August kumpirmado baga jud guys marato ang vlog karong adlaw daghan kadyong salamat sa inyong mga suporta manggiamping mo sa kanunay guys bye bye